Mayong gabi sa tuwa nga igsuon. Niya na pod ako magpadayon sa pagbasa sa sa Biblia. Ubani ko karon mga igsuon ato kining basahon aron kita na ay makatunan sa atong adlaw-adlaw na pagtuon sa Biblia. Salamat. Igsuon ato ang abrihan ato ang Biblia Kung na may Biblia, ibalik ko ninyo sa pagbasa. Itong tunan karon. Naundang ta sa Genesis 3. Ako na basahon. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babay. Gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay daotan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy manindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyag maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Ug unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman kayod nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman. Busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, "Hain ka na ba?" Ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako." "Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka?" nangutana ang Dios. "Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo?" Ang lalaki mitubag, "Ang babayi nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini." Ang Ginoong Dios nangutana sa babay, "Nganong gibuhat mo man kini?" Ang babay mitubag, "Giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini." Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, "Tungod niini silutan ka, ikaw lamang ang tanang mananap, ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka sa pinaagi sa imong tiyan ug magakaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon musab ang iyang tikod." Ug miingon siya sa babayi, "Dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit sa imong bation, inig panganak nimo, apan bisan pa niini, mangandoy ka gihapon sa imong bana, ug siya mo'y magbuot kanimo." Unya miingon siya sa lalaki,
Tungod kay nagpadamni ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Moturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo, ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo. Una pa muhatag kanimo abot ang yuta, hangtod mobalik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta, ug sa yuta ka mo pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug iba, kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo, ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang iba ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Ug miingon ang Ginoong Dios karon, ang tawo na isamas na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi.